Buli ni ina niya pa ding lubot mo an pa di. Anong nang lubot mong an? Oh. Ano pa di? Ano lamang? Anong ano pa di? Tamarasa pang lubot mong an. Parong-parong mo pa pati ade. Anong parong? Daya kan pa rin nasupog pa di. Sige mo ang kaalot. Grabe ka man pa di ay. Garisura kang gatol ah. Jesus. Ang gatol ko pa di. Tigbubulong ko. Bakong arog mo. Poro nga spak. Ining bukni ko pa di. Pamanay ni kang sakok kang lolo ko. Maski pa iyan pa di pamana kang lolo mo. Dapat bulungon mo. Isipon mo may piday ka. Hindi ka nasupog sa piday mo. 1, 2, 3, go. Eh ka para problema pa di. Susman na. Maski dahi ko ini bulungon pa di. Nagkakasundo kami ni Pania. Anong gusto mong sabihin pa di? Parehas ka may buhok ni Pania mo? Iyo pa di. Kaya nga ni pa di, meant to be kaming dua. Buli ni ina niya. Marasa pa. Pade ha. Araman mo na pade. Kaya uli-uli na pade. Kadipungal. Lalong minagaraton ako sa imo. Iyo pade. Mauli ako. Baka mahula kita baw kambu nimo. Alam mo na pade palan. Bulungon mo an ha.